di na to maidinay gyud nga naagi mga ingana nga klase nga tawo. Unya, ikaw nga concern nga ang imong tumong is para ma-stop na ma-settle. Murag ikaw pa hinuoy ma-blame kay tungod lagi daw ikaw ang nahitabo nga whistleblower. Pero dili man pud siguro ka mag ingon pa sa ni murag ma-alarma o if dili pa pud siya harmful no sa imong isig ka tao labi nagsayod ka nga ang ilang gitabangan is wala gyud kalabutan or wala gyud kalibutan sa nahitabo no kanang inosente ba kaayo di nimo malikayan nga naagi mga tao nga malisyoso ra gyud magtanaw no magtanaw sa sitwasyon so sama ato mo ingon dayon nga naay nagmatag morning ang bana and naay other man ang asawa tungod kay nakit-an lang nila nga naay lain ng nga tawo nga naghatod without even asking kung kinsa to di ba unta na og para sa ako dili lang siguro ikalan og tarong ka unya concern ka kay pamilya na nimo in-law na nimo pwede man unta tang mangutana nga lain kinsa naunsa day kagabi nga lain man tong naghatod diri sa imuha naunsa day nahitabo or kinsa day ay to isip ginikanan or isip cousins in law pwede man ka may katungod man siguro ka mangutan na tungod kay kung tinuod man galing nga nagluib na kadugo ba pud nimo ang giluiban so maunay kuan nato no nga naagi mga tao nga medyo lainon dayon og sabot ang mga panghitabo ang mga sitwasyon nga ilang nakit-an ilang naaktuhan dili gani mag ingon pa mangutana o mo refer man lang sa katong mismong ilang giisipan og mali kung unsa gyud ang tinuod nga istorya before mo jump into conclusion before nga manabi. And sa part pod sa atong letter sender nga concern lang siya nakuha nato pod no ang iyang tumong nga para unta sa kaayuhan. Ang ako lang po dito in case nga naata sa ingani nga situation mas maayo siguro nga if mo concern ta muhuna-huna ta sa benefit sa gidautan sa gitabangan pwede man ta mo ingon sa iya mo advice nga naay imong nabatian nga mga ingana nga istorya pero dili lang sa mo react dayon mukuan og mga pamaagi nga sila mismo ang makaakto nga naingana ang mga istorya against sila para in case nga mo confront sila or makig-istorya sila dili ka deny dili ingon nga kuan pero luckily sa iya giingon pa niya Tiwil ka ganina naa siya mga kaubanan nga naay makatestigo makasupport sa iyang statement sa iyang istorya nga naagyoy mga nangdaot sa ilang isig ka murag puro sila in-law sa Tiwil no mga binai mga binalayi naagyoy nangdaot sa ilang isig ka binalayi so mao nay lisod unsahay manggod nga kinahanglan nga sa usa ka desisyon kaya gyud nato barugan nga magkaunsa-unsa tan-awon gyud nato ang pros and cons ana so kung naa naman galing ta na hot seat na to din na sa ingana nga sitwasyon ang pinaka kuana na is makaya nimo nga barugan kung unsa ang imong ingon pa imong tumong or unsa ang imong tuyo nga no nga naka-decide ka nga ingana para magkaunsa-unsa man ingon palagi the truth will set you free man ingon pa the truth will always come out so i-deny man na sa kaan karon sa mga nangdaot madugay madali mahibalan gyud ang tinuod so di nimo di nako ma-blame ang atong letter sender nga na concern siya naalang gyud uban nga kinahanglan if mo kuan ka mo care ka sa benefit sa uban kinahanglan nga imo pong ikuan imong kaugalingon no og kaya ba nimo makadare ba ka sa mga circumstances nga posible mo arise kung nibuhat ka og mga steps para sa kaayuhan sa uban di gyud nimo malikayan nga kaning mga tigdaot maoy abtik nga mobali sa istorya unya sa imo na hinon ang blame sa tanan-tanan yes timo gina at in real life may tabo gina no sa ato palibot so inaana gyud di gid kalikayan nga naagi mga gossipers sa atong palibot no na ato may experience mismo nga ato pang mga nearest relatives nga himo-himo andag istorya
So, maura to Ate Jean. Yes, at medyo maupa to ang Mo patong karon sa pasiuna. ato. Pasiuna pa. Okay. So, ang ako ikadugang kanimo Dolor no, okay manggid ang imong gibuhat. Para sa ako insakto nga imo to siyang gibuhat kay aron ma-stop ang mga issues sa imong isa ka unsay tawag ana Ate Jean kanang pagkaobariha mo binalayi murag di ko kaayo ka ug sa lalaki kay bilas man siguro. So in ana no tama ang imong gibuhat kay aron ma-aware pod siya og ang kulang lang siguro sa pag pasabot kang len nimo nga dili sa ipakuan sa kanang dili sa dayon mo react panidaan sa no. So ang nahitabo kay ni react man si Len, kuan man ang gi-confront man ang inyong in-laws, so mo nang nahitabo nga ikaw ang nadakdakan. So insakto pod imong gibuhat nga wa ka na hadlok or imo gyung gipanindigan nga tinuod ang ilang mga istorya. Kay kung wala pa once daw Ate Jen nga mo himo tag mga inana no nga sa atong pagkabuhaton nga mo tabang ta sa atong isikatawo aron matabangan siya or Clear yes maklear ang iyahang kuan kaugalingon maka-defend siya. So magdala gyud ka og witness. Kasi mo man to'y imuhang kuan, mo man to'y imuhang supporting actress. So kung pagkahitabo sa unahan nga kanang kuano na pud ka, ibatil na kanila. So ay naana kung panahon nga ikaw na ang sangsang kanang kuanon kaning pare sa iya nga siya na tanan ang gibubuan sa tanan nga kuano pasangil ba nga tungod nimo ikaw nahitabo mga inana so ikaw blame sa iya na tanan ang hanok so better nga nagdagyog ka sa imong mga kuano witness or i-record yun ang mga istorya kay aron dili maka-deny or basid kay mo basig mo bali ba Ate Jean tong imong gi-witness so managang pod ka nga aron ready for future use no ang imong gibuhat. So tama man na siya kay aron ang kaning mga gossipers good Ate Jean kusog na mo himo-himog istorya kay ang giingon nila nga kani sila nga mga attitude is kulang sa pansin. So na ay according to expert ni ay mga reasons why others choose to behave this way as gossipers kuno. So number 1, they want attention. So kulang na sila sa pansin. So 2, they are jealous of you. So siguro kining iyang mga in-laws, mga igagaw nagselos atong Len kay ngano ni basin ni ko ano no kay na may sakyanan ni ko ana ba dag kwartahan na kay abroad man ang bana. So nasuya sila. Basin dili mo hatag og gift or dili kanang kanang bitong kuan Ate Jean kanang nabayay uban nga gusto kanang mo say nga ana matapsingan. Ayun. Naon niya kay wala basin ang kuan ana kulang sa pansin sila gikan kang Len. So number 3, they are unhappy with their own lives. So dili sila malipayon sa ilang mga kinabuhi mo nang mamantay sila sa uban. Himuon. Yes. Uban din Hati Will no nga tungod kay miserable sila himuon pud nilang miserable imong kinabuhi. Damay ka ba? Yes, ang sunod maingon nga they have low esteem, no? Kuan sila. People kuno with low self-esteem Ate Jane is often have difficulty asserting themselves when it comes to expressing their needs and wants. So they're afraid of being rejected. So katong mga maghimo ani, so mga low self-esteem sila nga sige lang sila pamantay sa uban. Number 6, they compete with you. So inana di ay alams mo na nga kung dili sila gusto makompetin kompetensya gid ka para sa ila ha. Usa ka threat. Yes, dili sila gusto nga malabuan. So number 7, they are insecure. Inana di ay Ate Gina gid itaw nga ma-insecure sa imuha ngano ka. Wala kay gibuhat. Yes. Number 8, so no, they're nosy and want to know everything. So tanan imong lihok ilang bantayan.
Documented na, Ate Will. Tanan gamay bisag utot lang ka gamay, makautot ka, bantayan nato nila. Ila na to i-spread out sa mga sa mga neighborhoods ninyo, mga ka-relatives, ipanulti na ka. Kay ngano, kay kuan man kaniya, kanang threat man kaniya. Oo. So number 9, you pose a threat to them. So mo lagi Ate Jean, correct gyud nga threatened sila sa imong success. Honestly Yes. speaking, mga hadlok na sila sa imo. Malabwan. Oh, and feel inferior because of it. So, sa ilang nakita sa imo ha, murag mubati sila nga di sila gusto malabwan. And then they are haters. And last, they find your personality and behavior offensive. So, inana na di ay sila no nga kana sila mga kuana sila nga mga klase nga tao dili malipayon. So ang ikaw nga ilang nakitaan pangitaan gyud kanila kanang pangitaan og sayop nga gusto gud sila nga ma-down ka. So inana no lisod pud ng mga klase sa mga tao inana Ate Jean, pero naagi na sila. Yes. Kay bisan sa Bible ganino naaman sa ato nga nagin na nga ang mga mga gossiper sa atong palibot apan siguro dili lang nato sila panumbalingon kay kung mohatag og tag panahon para sa ila kana kunong mga tao Ate Jean nga mohatod-hatod sa imo istorya dapat di nimo entertainon, di nimo utubayan, di patulan kay kung ikaw pod ang mawala sa iyang pananaw, sa iyang palibot, ikaw na pod ang ihatod sa lain. So take note no mga ka-feeling. So mao na yung mga pinakakuanan nato no, dili man nato gyud malikayan nga na atay maobserbaran nga mahilig og ingana. Pero dili man pod bastos man pud Ate Will og dili na to ingnon na to diretso na to ayan og sige ingin nga na pwede ka maminaw pero mao ni gingon nga until dinha na lang kung unsay inyong nadunggan dinha na lang dili na ipanabi kay kung giing ana niya ang usa ka tawo gihatod niya dinha sa imo posible pod nga ikaw og makakuan ka og bikil sa iya posible pod nga ikaw na pod ang ihatod sa lain. Yes, pwede man nimo siya pamation apan i-divert ang topic. I-disregard lang tong yes, mga oo, katong ang pagpangdaot. gisugdan. Kay delikado na mga inana ang mga toxic people man gina siya. So naamang gina sa atong palibot bisag asa ato na siyang mamit nga klase sa tao nga kugihan mamantay sa ubang tao no. Ang kinabuhi sa laing tao mo ilahang permi bantayan. Ingon pa sa kanta ganina ang duty pala nila ay ipagkalat ka. So duty da ito Ate Gina da ito. Duty daw nila to. Mao. So inana mga ka-feeling so magbantay pud taan nga mga klase sa mga tao no. So dili nato sila dapat tukbayan o patulan. So kung naamang gani dili man pud ta as professional no nga ato silang i-entertain apan kung mag-start na og mga topic about sa laing tao nga kinabuhi so pwede nato kuan ipaagi og divert no sa laing topic. So ikaw na maantigo mo kuan kaning mohimo og mga pamaagi nga dili siya makapadayon sa pagpanghilabot sa laing tao. So di naman siya ganahan sa imo moduol. Ate Jean kana mga ina nga klase nga tao. Di na siya ganahan moduol sa imo og hatod-hatod og mga istorya nga dili maayo. Yeah, yun nga pananagutan nato no kung naunsa sila na ato rabang mga friendship or mga relatives. Mga small talks will do na basta kay makakuan lang sila nga na ay someone nga willing da ay maminaw sa ilaha. Okay, shout out ko sa kang Ma'am Rapa basahon ang atong quotes for the day. Ug napili para sa ato tanan Ate Jane labi na gid no sa atong topic sa mga tao nga na nakahupot og inani nga mga hiyas. So gikan kang Eleanor Roosevelt nag-ingon, great minds discuss ideas, average minds discuss events, small minds discuss people. So ma-agree ba ka ni Ate Jane? Ayun. Kanang din na sa small minds Ate Will, murag lesson learned na nako dati pa medyo from elementary
to high school and college na prove na gyud na nako nga pagkaing-ana nga klase nga mga tao dili angay patulan. Pero karon nakakuha ko another idea. Average minds discuss events. So makuan gyud nimo no, matugkad gyud nimo ang klase sa pagkatao depende pod sa ilang mga pananaw ug panghuna-huna. So dinha makaingon ta nga kung particular ang mga tao sa mga panghitabo, so medyo naa sila sa tunga-tunga, dili sila ingon shallow, dili pud sila ingon nga kuan kanang sobra. Pero ang mga tao nga makaingon ka nga ultimate na or sophisticated na, siguro mao na makaingon nga discuss unsa to ganito wala pinakauna, great minds discuss ideas. Mga panghuna-huna kung unsa ang ilang mai-contribute sila mga kaistorya. Dili lang basta nag-istorya lang tang mga panghitabo, pero naghatag-tag contribution, naghatag-tag pagtulunan, ideas, mga panghuna-huna, mga pagtulunan sa atong mga isig katawo, mga nakaistorya nato. Dili kay basta lang ka nakig-istoryang hawalay pulos. Okay, great nga padayag ni Ate Jane, no? Nasabtang ginato karon. Og adisir nato may basahon ng atong Bible verse for the day. Okay, go na ta sa atong Bible verse for the day nga atong napili gikan sa Proverbs 18:24 nga nag-ingon, a man that hath friends must shew himself friendly, and there is a friend that is sticketh closer than a brother. So tinuod gina Ate Jane, no, nga ang atong panaghigala importante man gyud, no, sa atong pag-isig katawo nga mahatagan natong importansya ang atong pagka-amigo apan na ay gipahimang no sa ato nga kinahanglan di ay pud ta mamili sa atong himuon nga amigo sa kinabuhi, no, nga kinahanglaan ka nga ato silang kasandigan nga mas labaw pa sa atong igsuon din. Kay diha no nimo ma-measure ang imong tinuod nga amigo kung naa siya sa imong kiliran sa panahon nga nagkinahanglan kaniya. Kay sometimes ka naatay amigo kung naara imo. Yes, naatay ikahatag. Kung naa sa katag sa ila o naa sila makuha sa ato. So dili na sila ang tinuod natong amigo. Kun dili ang atong tinuod nga amigo mo na siya ang mo hatag mura unsa ni mapakiramay sa ato kung sa maayo man o sa dagon sa kalipay ug kasakit mo na labaw pa sa atong igsuon. So be careful. So wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa hangtod og mga adlaw sa atong panag-uban-uban ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean Ug kini si Ate Well ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.